Maing buntag usab Bumburi. Labi na sa mga suki nga tigpaminaw dinhi sa Bumbu Radio Butuan nga gilangkuban sa 86 ka barangay. Din ako usab ang nagserbisyo kabahin ni ana sa pulo ka barangay sa Butuan City Police Station 3 nga nahisakop sa ako ang area of responsibility, Bumburi. Maigso na si Lieutenant Colonel Himitis mao karon ang baguhay lang, no? May lingkod isip officer in charge sa Butuan City Police Station 3. Sir, pero ito no isip bangko nga in charge, unang-una siguro atong siron, no? Kung unsa ang mga nahimo na nimo isip hipi, no, sa Station 3 aron pod ato ning mapaabot ngadto sa atong mga listeners, ngadto sa atong mga viewers in a short period, no, sa imo pala nga paglingkod, sir. Bumburi, sukad sa paglingkod nako isip officer in charge niadtong April 15, 2026. Din ako sa modesty aside, gi-recognize kita sa ato ang maabtikon usab nga City Director, Police Colonel Richie Makilan Yatar. Din ang ato ang performance isip OIC sa Butuan City Police Station 3, gihatagan usab siya recognition nga diin kita nag-top number 1 sa accomplishment on most wanted persons. Din usab kita nga gi-recognize o gipasidunggan isip top number 2 sa simultaneous law enforcement operations sa Clio. O kabahin ni ana naapod kitay implementation on Safer Cities initiatives. Din usab kita gipasidunggan nga nag-top number 1 amongst the unom ka mga police station dinhi sa ato ang dakbayan sa Butuan, Bumburi. I see. So sa isgutana nato, no, sa PANPOD kining kampanya nato sa Bausi, no, kini atong Women's and Children Protection Desk. Kumusta tuod po ang mga kaso ani nga natala, sir? Labi pa kay baguhay pa lang nato pod gi sa ulog, no, ang kini ni anti-trafficking o ingon man, no, kining mga paghatag proteksyon lagi, no, sa atong mga kababayan ug mga minor de edad. Sa akong paglingkod diha, Bumburi, lampas na sa 3 ka bulan, aduna kitay mga natala nga mga kaso batok sa mga kababayenan. Apan kini naatong nasolusyonan, ubay-ubay kini gani niadtong sa panahon namo nga aduna kami conference nga adunay na batian nga misaka gyud kining mga kaso kining rape. Apan kini gisolusyonan o gihatagan gyud ni pansin aron maprotektahan nato ang mga katungod sa mga kababayenan, labi na kining mga minor de edad nga mga kababayenan. I see. So, tuod, no, sa hisgutanan po nato nga mga krimen nga nagtunhay diya sa atong palibot. Unsay mga information nga nakalap ninyo, sir, no, labi na sa kananaang pagayon ninyo nga mga intelligence o anti-criminality operation. Unsay mga common nga krimen nga panghitabo sa imong area of responsibility? Ang ato ang namatikdan gyud base sa ato ang record sa kapulisan kining kawat gyud. So gani na kitay mga ubay-ubay usab nga gipangpailan og kaso through inquest proceedings nga diin sila naaktuhan nga nagkuha sa mga butang sa ato ang mga katawhan. So kini usa kini ka pamatuod nga ang ato ang syudad gyud na nagi ubay-ubay nga mga insidente nga kawat dili lang sa area of responsibility sa Police Station 3.
tibuok butuan kini apan sa amo ang area of responsibility nga gilangkuban sa pulo ka barangay. Aduna gid kitay mga kawat nga ubay-ubay sab nga nakasinati gid kami. Apan ang among solusyon ini wala kami humpay sa paghatag og seguridad labi na sa pagpalig-on sa ato ang police visibility diin aron makita sa katawhan nga adunay presensya sa kapulisan din maoy lig-on nga lakang nga mapakgang ang mga dautan nga tinguha sa atong mga katawhan. Kining dakpan po to ninyo, Lieutenant Colonel Jimentesa, no, nga mga suspect no, sa pagpagawat. Base sa interrogation, sa mga investigador, no, pagsubay, o sa may mga common reason ani nila nga ilang maning ginahimutan. So, ang common reason yun, mao gyud kining mo gamit yun sila og droga, no? Para lang makasustenero sa ilang bisyo, mukawat, manguha sila og butang diin makabaligya aron makapalit na pod ni ining ginadili nga droga. Gani baguhay pa lang sa gabi aduna kami na dakop o na through bypass, no? So kini usa kini ka pamatuod nga naagid siya ang sa amo ang area of responsibility kini nga mga matang sa mga binuhatan sa mga dautan natong mga kaigsuonan dinhi sa dakbayan sa Butuan. Naisgutan naman lang nimo no nga mga common nga rason na Colonel ning gihimo nga mga kawat-kawat kining droga sa imong area no unsa ka kusog ang pagbalik kining problema sa illegal nga drogas kay kung atong balikan ito nakalabay nga mga katuigan medyo milaylo na no kining paggamit ani niya pero karon atong naobserbaran nga mibalik na og unsa ka kusog ni sa imong area sir unsa mga dugang kampanya nga inyo pong gihimo aron nga ma-prevent no nga madamay labi na katong mga kabatan-unan ining drogas. Base sa mga taho sa ato ang mga amigo nga mga kapitanes sulod sa napulo ka mga barangay sa akong area of responsibility, mao gyud kini ang ilang taho nga kini daghan na gyud kayo sir, chief ang ato ang mga katawhan diri sa among barangay nga lambigit ni ining illegal nga droga. So ang among gihimo nga pakig close nga coordination sa ilaha, gipapil ang ato ang police presence o police visibility, then awareness sa school, and then law enforcement kining pagpadakop no through bypass o ang tungod kana sa ilahang mga taho moabot sa amo ang buhatan amo kay ganang gi-aksyonan dayon base sa ilang mga information nga gihatag kanang mga tawhana nga nalambigit nga nianang illegal nga droga o naay mga lihok nga dili maayo labi na nga kini lango na sila sa droga. Kami gyud diha mismo action gidayon. So mao na siya nga ang ato ang kapulisan tuod pa man bisan pa man sa kakulangon nato sa ato ang mga personay apan ato ginang gihatagan og bili ang ilang mga taho kay pagbahin-bahin sa amo ang oras nga kami makahatag yun sa ilaha nga husto nga serbisyo para sa katawhan sa lungsod sa Butuan labi na sa pulo ka mga barangay nga akong giserbisyohan isip officer in charge sa Police Station 3. By the way, Colonel, no, kumusta to ang suporta sa mga kapitanis ni napulo ka mga
barangay no nga ilalom sa Station 3. Doon na ba po regular nga panagtagbo ani ninyo, regular panagisgot aron hiniusa maghatag og sulbad nining mga nagtunhay nga problema sa inyong area of responsibility, sir? Modesty aside, ang akong amigo nga kapitan sa Barangay Libertad, si Honorable Rosario, mao gana nga regular gid siya nga nagpakanda ka ng Barangay Peace and Order Council meeting. Gani baguhay pa lang gipakanda gid niya kana aron masiguro nga naagi close coordination ang pulo ka mga kapitanes o pulo ka mga barangay chairman naagi siya panagtagbo aron mahibalo pud ang kauluhan sa kapulisan dinhi sa dakbayan sa Butuan, labi na si Police Colonel Richie M. Yatar ang ato ang City Director na mapaabot pinaagi nako nga gikan sa panagtagbo sa Bipok, ako usab nga ma-report sa iya kung unsa ang matag problema sa matag barangay. Aside sa Bipok, ang ato ang City Director Police Colonel Richie M. Yatar, aduna usab siya ay ginatawag nga kapihan kasama si CD dinha sa pagpatigayon sa maong Bipok sa matag barangay aron usab madungog niya og siya mismo nga makareceive first hand sa mga mulo sa matag barangay o matag kapitanes nato dinhi sa lungsod sa Butuan. Mao kana Bumburi nga ang mga kapitanes sulod sa ako ang area of responsibility, naagid kami regular nga panagtagbo aron magkahibalo ay kami sa matag problema sa mga barangay nga akong ginsakupan o giserbisyohan. Nesgutan na lang nimo no si Kapitan Vincent Rizal Rosario ang atong amahan sa Barangay Libertad. Ato nasubay Kernel no nga usas mga kung mga problema katong ginamention nimo kagay nga kawat kining pagpangawat natos linyas kuryente labi na kanang diha bitaw sa gitawag nato nga Demokrito Plaza Highway naay gipang tuko na nga mga poste kaniadto pero gipangkawat ang mga wire pero pasalamat karon kay murag napuno na no pagtaod og poste do na nay porsyon nga nagsiga unsay mga dugang mga security measures nga ato ipatuman aron nga di na to masubli unya magpabili na po no ang kahayag diya sa maong area nga importante po aron nga luwas no nga makabiyahe makalabay dihang lugar ang uban nato makaigsunan nga mga biyahedor. Bumburi, modesty aside katong paglingkod nako isip officer in charge sa Police Station 3. Mao kana ang ako ang gitutukan nga mapile gyud kadto nga kaso batok sa nagkuha ni atong kuryente dinha sa ako ang area of responsibility. So ang ako na lang gisustain nako ang presensya, police presence o sa kanunay nga aduna kami mobile patrolling sa mga oras nga among gitakda labi na sa mga ginatawag na itong holy hours. So, diin kami mag mobile patrolling sulod sa among area of responsibility hantod sa boundary ng Police Station 1, sa Police Station 2, and then aduna po kami foot patrol nga diin sa maong area usab naapod sila nga makita nato sa kanunay Bumburi. By the way, sir, isgutan po nato to, no? Ang ihap yung mga personahe doon na ba'y igo, ani, nga mga ihap usap, aron nga baka gayon o pagpatrolya, mapakusga nato ang atong police visibility o unsay pamaagi, ani, aron nga di gyud mawad-an, no? Ang atong area, o niya ang atong mga igsunan, nga maka-feel yun o safe, kay naan nila makita ang atong mga kapulisan.
kung ato lang tawon Bongbore, dili mahunong dinha kung maglantaw lang kita kung sufficiente ba ang numbers of personnel o ngadto sa number o population sa ako ang giserbisyuhan nga pulo ka barangay. Apan makita ginato nga kini kung sa police to population ratio aduna gid kitay 1 is to at least 700 ka mga tao ka ato ang ginaserbisyohan sa isa ka pulis. Apan kana gihatagan nato ag solusyon na dili kana mo'y babag sa pagserbisyo nato sa ato ang katawhan sulod sa pulo ka barangay sa Police Station 3. Apan kana amo kanang mi step up mi level up mihatag mi og or migahin kami oras nga lampas pa sa ginatakda nga oras namo aron gyud siya makiter namo ang mga labi na nga ginahangyo sa mga katawhan sa ginsakupan sa Police Station 3. Diin sila manawag sila kadlaon nga dako parespondihan. So kita naagid kitay pulis nga action gyud. Dili gyud siya nga unya-unyaon. So kana ang gika-assure nako sa pulo ka barangay nga ako ang gisakupan o akong giserbisyuhan. Sa kanunay kami ang kapulisan sa Police Station 3 andam kami nga moalagad ninyo kanunay. Oo. Dili malilog Colonel, no? By the way, mga igsoon, nasubliw lang ito nakauban karon si Police Lieutenant Colonel Joseph Hementisa nga tog officer in charge, no, sa Butuan City Police Station 3. Napulo ka mga service barangay, no, ilang sa imong area of responsibility o nya usahay lagi di naman nato mapanya dunay mga ubang barangay nga layo, no, gikan sa inyong base station nga naa diha sa may areas bayanihan, no, kini nga areas Lumbukan, Masaw. Kasi mga inisyatiba sir nga pwede nato mahimo aron kung in case, no, dunay mga tawag gikan aning layo-layo nga mga barangay, mapadali gapon ang pag-respond sa atong mga otoridad. Ang gihatag nako initiative ana Bongbore nga bisan pa man tuod sa kalayo o sa kagamay sa ato ang number sa atong personnel apan aduna kitay gi-assign nga pulis sa barangay dinha nga diin sila aside sa pag-contact sa officer in charge sa AOA, adunay kitay tawag din na pulis sa barangay nga mao'y na-assign din na nga sila gyud ang nakapangalan din ha. Kung mao'y atong ginatawag nga mulayason sa ilahang mga mulo o mga problema din sa barangay o ihatod padulong sa officer in charge o ihatod na to ang ilang mga mulo o mga impormasyon ngadto sa ato ang maabtikon nga City Director, Police Colonel Richie M. Yatar. So mao kana ang gibuhat sa Police Station 3 Bongbore na matag barangay ang pulo ka mga barangays nga akong gilangkuban sa akong pagserbisyo isip officer in charge nagpadala ako mga personahe nga mo'y naka-assign din ha. O ibin na lang nakalista ang ilang pangalan nga sila ang naka-assign din ha. Kay gani sila man ang atong ginatawag nga pulis sa barangay. So doon na sila personal nga number nga gihatag dito aside sa hotline number sa Police Station 3. I see. Usa sa nakahatag karon og kabala ka Colonel, no, kining kaso bitaw sa mga batanon labi na mga magtutungha. For in fact, to nakalabay adlaw doon na napibigawas nga report nga 13 anyos patay kay giluba sa ira po nga classmate, no, sa eskwelahan. O nya sa imong area ang pinakadako, no, usas pinakadako nga eskwelahan diha ang Libertad. O nya nisulbong pud pagbalik kining grupo-grupo lagi sa mga batanon kining mga ganggang. So unsa po'y mga inisyatiba nga gihimo, no, sa imong liderato aron nga malikayan, no, ang mga susamang panghitabo
o kining atong mga kabataan medyo murag nasalaag no sa maayo dalan mapungan o mahimo gihapon no nga responsable nga mga batan-on, responsable nga mga tinun-an labi pa diha sa tag sa mga tulungan ilawom sa imong area of responsibility. So sa pag-abot sa ato ang mabtikon nga City Director Police Colonel Richie M. Yatar, siya gayud adunay inisyatiba nga ginatawag niya nga Upland Firewall. Aha. So kanang Upland Firewall Bumbore, ang amo ang kapulisan labi na sa pagtutok kaning mga administrative personnel kanang naa sa opisina. Aside sa ato ang mga beat patrollers o mga mobile patrollers nga naa sa kadalanan, naa sa ato ang mga malls, sa mga public places, kining ato ang mga administrative personnel gihatagan kini sila og aging pagmando sa atong city director nga aduna sila at least 2 hours nga mag-render og duty sa matag eskwelahan dinhi sa ato ang dakbayan sa Butuan. So sa buntag at least na ay 2 hours mo render og duty kana mo'y kabahin sa Upland Firewall. So sa afternoon session naman during sa ilahang kanang mag-closing na, Pag-uli. pag-uli. So at least na apoy 2 hours mag-render ang lahi na sab ng mga personahe nga mga administrative personnel. So kabahin ni ana naatay makita nimo no kung imong sutaon nga sa atong eskwelahan doon naging presensya makita na to na-intensified gyud ang ato ang police presence din na. So aside from that, ang ato ang mobile patrollers nagyapon siya supervise or patrolling aside sa ato ang ginatawag nga Upland Firewall Bumbore. So unsa po'y mga pamagig himo nato ani labi na pag-connect no sa ilang mga ginikanan kay kung ginikanan nabala ka po da kernel no sa safety sa ilang mga bata nunot lagi no nining mga sunod-sunod nga panghitabo sa nakalabay. Ang gihimong lakang sa ato ang Butuan City Police Office ubos sa pagdumala ni Police Colonel Richie M. Yatar. Kami sa ubos nga bahin nga mga police stations gimanduan kami nga mag-conduct o magpasiugda og mga simulation exercises labi na kining simulation exercise on active shooting. Diin ang amo ang pasiugda ni ana kanang simulation nagatutok og gihatagan og emphasis ang safety sa magtutungha, ang safety sa mga estudyante o safety sa mga teachers nga naa dinha sa maong tulunghaan. So mao kanay gihatagan og emphasis nga sa amo ang simulation exercise dili lang kay sa pag-execute sa police response kundili ang gihatagan gyud sa maong exercise mao gyud nga magbansay-bansay kung unsaon na mo pag-responde nga diin ang safety sa mga estudyante ug mga teachers mao gyud siya ang paramount o importante nga makuha namo sa amo ang activity. I see. By the way, dunay nangutana sir no kung unsa po daw update niya tong insidente bitaw na pag lungkab sa usa ka mall diri sa atong syudad nga naa sa imong area of responsibility. Bumbore, hapit na magyud og mag-isa ka bulan ang maong panghitabo. Sukad sa nakahiyagom kita og pagsuway sa ato ang liderato Chief Officer in Charge sa Butuan Police Station 3 na diin ang ato ang usa ka mall dinhi sa dakbayan sa Butuan nga inila Robinsons. So
gisulod og mga tao. So kini Bumburi agig update sa tanan katawhan dinhi sa Dakbayan sa Butuan, Bilangguban sa 86 ka mga barangay. Ang kapulisan sa Butuan City Police Station 3 aduna nay mga persons of interest. Gani hopefully kami basin sa kaluyan sa ato ang pagpaningkamot makapile ta og criminal cases o mga appropriate nga mga charges batok ni ining among gitudlo nga mga suspitsado sa pag lungkab sa ato ang mall dinhi sa Butuan. So in line no nining padayon karon nga kampanya ilawom sa imong liderato Colonel o sa mga dugang pag-awhag nato ngadto sa komunidad no aron na tuloy-tuloy nga mag-usa ang atong kapulisan o komunidad alang no sa kahapsay o kalinaw. Bumburi sa katawan sa Dakbayan sa Butuan nga gilangkuban sa 86 ka barangay. Kini ang iyong ubos nga officer in charge sa Police Station 3, Police Colonel Joseph Jimentisa. Ako magaingon sa inyo nga kita sa kanunay magbinantayon gayud. Kay kung kita magbinantayon sa atong kaugalingon, magbinantayon sa atong mga butang, dili na to hatagan o mga oportunidad ang mga dautan nga mga elemento wala gid jay matawag nato nga mahitaho sa ato ang kapulisan o sa ato ang buhatan sa Police Station 3 o diin pa man dili gid kita makabati nga adunay mga dautan nga elemento nga nahitabo dinhi sa atong Butuan kung kita mismo sa atong kaugalingon magbinantayon kita. So agi pa man sa kanunay nga madungog nato nga adunay lapasan sa iyang mga katungod taho gyud kay mo kay kung walay kung ginaingon pa nila wala kunoy mangingilad kung walay magpailad mao kana mga tinahod na kong mga katawhan dinhi sa Dakbayan sa Butuan nga kita sa kanunay magbinantayon kita aron kita usab isip komunidad aduna kitay ikapaambit sa ato ang syudad o dinhi sa ato ang community nga kita nakigpakabana pud ta no nakigpakabana ta sa bahin nga public safety o ang peace and order nato matawhay o mahapsay sa kanunay. Okay, so with that note, daghang salamat Police Lieutenant Colonel Joseph Jimentisa sir sa paghatag nimong time nga mo ka makauban karong buntaga o sa ingon no ato pong mapaabit nga tos publiko labi na gyud sa mga katawhan sa napulo ka barangay ilalom sa imong area of responsibility ang mga programa glaka lakit ng mga kalampusan no nga imong nahimo sa Station 3 isip bag-o nga lingkod no nga officer in charge. Mayong buntag pag-usab Colonel o God bless nimo diha sir. Mayong buntag sa Bumburi o sa kanunay dalaygon ng Dios.